Ay, ayong adlaw sa tanan diha. Nana po ko ihatag nga tip ninyo ug reminders sa mga estudyante ni kanang mga ning eskwela ug tarong para sa ilang pamilya, para sa ilang pangandoy sa ginabuhi. Para ni ninyo guys, para di mo ma-pressure ba kung saan pag-handle sa kanang mga ingan ng sitwasyon unaan na mo ana. Di ba ang uban no? Kita kung motikta o mga exam, mga quizzes, di ba? Kung yan na mag-uul arang paning kamot ta banho ani yan na mura tag ma-pressure ba. At tutwa man mo kakuha na ni. Kanang naglisod naman ko na mental block man ko nga na. Saon man ina ho, guol na kakadyo. Tako na ra ba ko gasto sila nanay. Daon saon na nigmahagbong ko ani. Yan na. Saon naghani og kanang di ko kaanseron. Saon nagang mga pangandoy. Kuha pa ba na ho? Yan na. Di mo angay anak. Di mo mag-ingana kay bawo ka. Mas mabalaka pa ka kung inig-ulit ninyo wa kay bahaw. Di ka masalinan sa imong igsuon o bahaw sa man sudaan ra. Nga makabusog din ang sudaan ra nga alay naman maglanlan kag sudaan. Daway luto di jud ko mabusog uy. Kaon ka na igora ka kuan tudtod gut mo na ka kay wa may luto, may bahaw. Dapat ay bahaw. Munang dapat di ka mabalagag mga mahagbong gas exam ninyo. Mga estudyante ha, pamati mo. Ajo ka hadlok og exam, ajo ka hadlok og quizzes kanang nay mga gusto ka makuha, kanang makapasar ka, ajo ka hadlok. Mas mabalaga ka kung inig-ulit ninyo wa ka sa linya og bahaw. Mao na imong timan-an. Kay unsa man kung madaot ka, mabuang ka kaysa may mo kuan be. Pagkabo sa mga pangandoy, nabuang naman ka. Suroy-suroy naman ka. Nagbitbit na mga lata diha. Pamati lagi na ho. Mo nang yan na jud. Aso ka balaka. Kaon jud. Balaka ka ini nga na nimo uy kuliring. Exam na. Atang tipan ko to naman gutom naman. Uli ko bala na diha. Basta mga kaon ko para di ka mabuang. Mao jud na timan ina. Unta nakatabang ni ninyo. Sa mga estudyante, labi na sa mga estudyante. O salamat mayong adlaw.